tanaw nimo sa una nako bay. Di taw. Ikaw ang gani nindot yung sanina pero imong nang murag po galiwas. Maninood po ka bay. Agay. Ay, sorry. Ano to ya? Wa tuyuas man kagalan. Imo kong ibunuangan, imo kong pasakitan. Nga mo ingon ka wa tuyuwa. Sakit dito bay. Sakit mo lang. Sakit mo gay nang labayon kag mangga. Samot na barang binuangan ka. Sa kanunay sakit ako na kay mo hilak. Sa kanunay biyaan ko din na kay... Unsa man? Palabay ka? Katoy labayay. Katoy naglabay nimo. Di atay wala gito na ko tayo lagi. Wa tuyuas sa mga kagaral. Paghuwat na kay itong anti kang papa. Sumbong nga tao, kanahadlok ng papa ay. Papa nang dako diyan. Paghuwat na niya kay mapupusan magi ka. Kahoy. Wah. Uy, Nay, ang laboy man ka dito ya. Gilabay ko mo sakit kayo. di asa maron. Ang gini ko nimo tabangi dire. O nay pago nimo. Kay sige ra kag laag. Imo po kong kitabangan dire sa tanan nga mga buhaton sabay. Mahuman ang tata. Kabugha dire yo. Tuwasan ni. Kay maglungago. Ako pa'y nasakitan, ako pa'y kasabat. Ako'y ayon mong amahan, pagbugad ang sulo.